Oo, narami diri o. Kaya padulang namin yung tamong kasal. Nara kong mama. Hindi naman. Nara kong papa. Tanawa, di baliwat kay kong papa. Pag-igsoon daya. Mo na akong dalaga. Akong dalaga daya. Dalaga. Dalaga, kung picturean sa tago, kung may uyab, labas. Muna akong manghod. Mga pamangkin. Mga pamangkin, Dali adong vlog ko. Isa ka pamangkin, dalaga nga pamangkin. Muna akong mga manghod. Na akong mga manghod, akong mga manghod. O ano, nga, Ruben Padilla. Na kung akong kaluha. Kaluha pero tumon man. Na akong manghod nagpaparlor. Nagpaparlor. Ani nakalaag in taon mi dire. Kalaag mi dire kay mamakal mi. Kaloy as Ginoo. Malaming balay ni Nining. Mo ni balay ni Nining. Ning, kumusta balay ka si na Nining. Ning? Ay! Ako man yung balay sada kayo. Sus, nakatabang yung balay taon sa tingganan sa mga kabisitahan. Tanaw na kung manghod tapos kay ilong. Ay, binuang. Nara pamangkin. Tanawa di baliwat kayo ko sa kong pamangkin. Murag Koreana, no? Ay, Napagan ni isa, parehas mignaon, no? Mo na yung mga kaliwat, apale. Wala ko dalag sulay, bibi. Dalag sulay. Nuta namin. Diin mamo sa kuan sa Amerika. ito. Diin sa Amerika, taga-Amerika, mana yun yun. Mga katsila, man kayo ng mga kuanan ni, kay mga basta, mga apale. Diin mga sa Amerika lo, nakasungkong. Mga pali, mga labo. Labo na yung mga apale, labo kayo. Tanawa, di ba ang mga kapares, labo. Labo, yun, pilit, yun sa kalabo. Pilit sa kalabo. Kuan diri. Mga himinsisa sa mga gwapo. Mo na ibana ni Bibi, Shout out. Palopig ba diya? Guwapo gyud. Tanawa, di ba mga kuan kayo no, mga pali. Uy, mga pali. Liwat ni Lolo ka kaliwatan kuan tagas. Tanawa ning among kuan angkan nga apali. Among founder. Mo ni among leader sa mga apali. Si Papa Ricardo Sumodong Apali. Na ay aktor ni sumudong niya sa kuan atong inaagian na to. Na ay mga abogado di ay. Dinhi sa kuan ding bahay ning dapit na sa Lagi na imong bukos yo. dapit sa Bintal. Na diha. Na tingali daghang ko diha pero Sa aktor ni kan sumudong na abogado. Kuan man. Turen. Kuan nga na magpila mo. na akong manghod padulong na siya mag-ilis dancer kayo. Nangaligo pa sila, nagpabugnaw gid sila. Pero magpa alas 9 man gani mo tok. Kuha na ready na. ano adto bitaw-taw ay. Ngatang pon mo toothbrush. May man. Hapit na sila kumana. Bye-bye. Thank you for watching. 5